Unsa? Ang maminaw ug magtuon? Makakatuon. Kini si Teacher Helen kaninyo naghinam-hinam na nga magtudlo aron walay mga bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Mga bata, atong paminawon ang atong mga pagtulunan karon tungod kay ang mga bata nga kugihan magtuon. Taas ang puruhan nga mamahimong malampuson. Mga bata, kung andam na mo, iandam na ang atong mga lapis ug papel ug panglingkod kamo og tarong aron ay inyong makatunan ang atong mga pagtulunan karon. Busa, andam na ba mo? Mga bata, atong tunan karon ang mga pulong nga naghulagway sa porma ug grano. May hinumduman nga ang porma ato na kining nakatunan sa atong matematika. Tungod kay ang mga butang adunay nagkalain-lain nga porma. Karon atong pagatun-an kung unsaon kini nato sa paghulagway. Okay. Sunod, grano. Unsa ba kining grano? Mga bata, mahibal-an nato ang grano sa usa ka butang kun ato kining magunitan o mahikapan. Busa, karon ato kining ihulagway. Sa gani na to atong ihulagway mga bata ang porma o grano. Busa, mogamit kita og pulong nga naghulagway sa porma o grano. Sa English, gitawag ka na og words that describe shape and texture. Sige, sa atong mga pagtulunan karon maukin atong katuyuan aron atong makabot ang mga musunod. Number 1. Mailhan ang mga pulong nga naghulagway og porma og grano. Ikaduha, mahatag ang mga pananglitan sa mga pulong nga naghulagway og porma og sa grano. Katulo, magamit ang saktong mga pulong nga naghulagway sa grano o porma base sa hulagway nga nasikan. Okay. Karon, ato nang sugdan ang atong mga tanawa ang mga hulagway nga akong ipakita kaninyo. Ug ihulagway ang porma niini. Sige daw mga bata, unsa ang atong ihulagway? Ihulagway nato ang porma. Sige, tanawa kini. Kana usa ka Christmas tree. Makita ka na ninyo. Sa panahon nga iselebrar sa mga Katoliko ang gitawag og Pasko. No? Karon, tanawa, ihulagway ang porma niini. Pinaagi sa paghimo og mga hugpulong o kapahayag. Sige. Siguro ko nakahimo na kamo. Apan, maukini ang atong nahimo. Nisidlak ang trianggulo nga Christmas tree. Nisidlak ang trianggulo nga Christmas tree. Sa atong nahimo nga kapahayag, hain nga mga pulong o unsa nga pulong ang naghulagway sa porma niini. Sige daw, tagnaan ninyo. Makatagma na kamo? Kabalo ko adunay nagtagna. Okay. Ang pulong nga naghulagway sa Christmas tree kay trianggulo. Sakto. No? Sakto ang imong tagna. Tungod kay sa atong nakita ang porma sa atong Christmas tree kay trianggulo. Busa ang pulong nga naghulagway sa porma niini kay sa porma kay trianggulo. Ikaduha nga hulagway.
Nakita ba ninyo ang hulagway nga akong gipakita? Unsa man kana? Sakto, bola kana. Sige daw, base sa inyong nakita, maghimo ka mong kapahayag nga naghulagway sa maong bola, nga naghulagway sa forma sa bola nga inyong nakita. Sige, aduna ko'y nahimo. Ako kining ipakita kaninyo. Basahon nato mga bata. Ang bola, lingit. Ang bola, lingit. Sakto ba ang akong paghulagway sa forma sa bola nga inyong nakita? Okay. Sa atong nahimo nga kapahayag, ini ana ang pulong nga naghulagway sa forma. Tagnaa. Mao kini. Sakto ang imong tagna. Tungod kay ang forma sa usa ka bola kay lingin. Busa, makaingon kita mga bata sa atong nakita nga mga papahayag, nakita nato dinha ang mga pulong nga naghulagway sa forma sa mga butang nga atong nakitaan. Ani apa? Tanawa unsa man ang inyong nakitaan? Usa kana ka relo. Karon maghimo kitag kapahayag nga naghulagway sa forma sa relo nga atong nakitaan. Doon ako'y lado nga relo. Unsa man kining atong nahimo nga kapahayag. Sige daw, basahon nato pag-otro. Doon ako'y lado nga relo. Hain man sa mga pulong sa kapahayag ang nagsulti o naghulagway sa forma sa butang nga atong nakita. Mao kini. Lado. Unsa ba kanang lado? Mao kana ang laing pulong sa kwadrado o sa square sa Ingles, no? Okay. Mao kana, no? Sunod, mao kini. Unsa man kana? Butanganan kana sa inyong lapis. Unsa man ang forma sa pencil case? Sige daw. Tanawa kining atong kapahayag nga nahimo. Ang akong pencil case kay rektangulo. Hain man ang pulong nga naghulagway sa forma, mao kini. Rektangulo. Okay. Makita nato diri mga bata sa atong kapahayag nga iyang gihulagway ang forma sa pencil case nga maoy atong gihisgutan. Gihulagway niini ang forma. Busa maingon kita ang pulong nga rektangulo mao ang pulong nga naghulagway sa forma o pungway nga forma. Daw. Sunod. Nakakaon na ba kamo ni Ana? Unsa man kana? Usa ka itlog. Sige, atong ihulagway ang itlog. Ang itlog kay oblong. Unsa man kanang oblong? Forma sa lingin nga pataas. Diba? Ang itlog kay oblong. Hain man ang forma sa ang pulong nga naghulagway sa forma. Oblong. Okay. Mga bata sa atong mga pagtuon karon, nakatunan nato ang mga pulong nga naghulagway sa tama, naghulagway sa forma. Busa moingon kita ang pulong nga lado, rektangulo, oblong, mao kana ang mga pulong nga naghulagway sa forma. Iman mga bata nga ang mga butang adunay mga forma. Busa kung ato kining ihulagway, makaingon kita nga aduna di ay mga pulong nga naghulagway sa forma. Sige, akong tan-awon karon. Kung unsa ang atong aduna ba ko'y nakatunan. Sige. Ato lamang kining hinduman mga bata nga ang
Mga butang adunay mga porma. Adunay pulong nga naghulagway sa porma. Ang mga pulong nga naghulagway sa porma ang mga mosunod. Unsa man kadto? Lado, lingin, rektangulo, kasing-kasing. O, di ba? Adunay mga forma nga mga butang nga ang forma sa kasing-kasing. Oblong kon initlog, triangulo kon sinugang, bituon. Adun na pa'y formang bituon. Sige, karon ang atong pagabuhaton, atong tanawon kung doon na kamoy nakatunan sa atong gitunan nga mga pulong nga naghulagway sa forma. Sige daw. Base sa atong nakita, ania ang kapahayag. Ug lingini, pangitaan ninyo ang pulong nga naghulagway sa forma nga naa sa atong kapahayag. Ang bangaw kay orba. Triangulo ang hiwa sa melon. Triangulo ang hiwa sa melon. Ikatulo, lingin ang tibuok nga melon. Lingin ang tibuok nga melon. Ang forma sa tunga nga mansanas kay kasing-kasing. Ang forma sa tunga nga mansanas kay kasing-kasing. Ika-lima, nakita nako ang lado nga kahon. Nakita nako ang lado nga kahon. Kung sa gani ang inyong pagabuhaton mga bata, inyong pagalinginan ang mga pulong nga naghulagway sa forma. Sige. Sunod. Karon atong tun-an ang mga hulagway nga akong ikapakita kay ninyo. Tanawa ang hulagway o ihulagway ang grano niini. Hibala nato nga ang grano mga bata ato kining mahibalaan pinaagi sa atong paghikap, paggunit niini ug paghikap. Busa karon atong mahibalaan ang grano sa usa ka butang pinaagi sa paghikap niini. Tanawa ang hulagway. Sige, mao kini. Nakita nato ang usa ka bata. Unsa man ang gigunitan sa usa ka bata? Nakasulay na ba kamo sa paghikap ni anang iyang gigunitan? Unsa man ang iyang gigunitan? Mga balas. Balas. Nakasulay na ba kamo sa paggunit og balas? Unsa man ang inyong pamati niini kung inyong gunitan? Unsa man ang grano niini? Tanawa ang kapahayag nga akong nahimo. Sige. Basahon nato ang kapahayag nga naghulagway sa gibuhat sa usa ka bata nga anaa sa hulagway. Ang balas nga gidulaan sa bata kay gaspang. Karon sa atong kapahayag pangitaon nato ang pulong nga naghulagway sa grano sa balas na atong gihisgutan. Unsa man ang pulong? Ang pulong kay gaspang. Tinuod ba nga gaspang ang grano sa balas? Sakto, gaspang kini. Ani apa? Unsa man ang inyong nakita? Kung atong hikapon ang mansanas, moingon kita, hamis ang panit sa mansanas. Hain man ni ana ang hulagway nga naghulagway sa grano. Hamis. Ang pulong nga hamis naghulagway sa grano sa mansanas nga atong gihisgutan. Tanawa, unsa man ka ng inyong nakita,
kana usa ka samin. Sa atong nakita kung ato kining hikapon, moingon kita, sinaw kaayo ang samin. Oh, sinaw, no? Sinaw kaayo ang grano niini. Busahain man ang pulong nga nagulagway sa grano, ang pulong nga sinaw. Niya. Kinsa man kaninyo ang nakakita na niini? Unsa man kini? Kini usa ka gapas. Oh, gapas. Nakakita na ba kamo og gapas? O ganahan kita nga ato kining inusnos sa atong nawong kay unsa man ang grano niini. Ani ang gapas humok. Kung ato kining gunitan, unsa man? Humok. Busa ang pulong nga nagulagoy sa grano kay humok. Ani pa? Tanawa ang gibuhat sa naa sa hulagway. Yang gigunitan ang slime. Unsa man kana yang gigunitan? Slime. Mga bata, nakita na nato kana sa internet nga ay adunay mga bata nga nagadula og slime. Nakasulay na ba kamo sa paghikap sa slime? Unsa man ang grano niini? Ani lumoy kaayo ang slime. Lumoy kaayo ang slime. Nagpasabot nga ang pulong nga nagulagway sa slime nga atong gihisgutan kay matag naa. Lumoy. Ang grano sa slime o ang naghulagway sa grano sa slime kay lumoy. Humok-humok siya, lumoy. Dali lang siya. Kung imong gunitan, lumoy kini. Mga bata, nakita na to ang mga pulong nga atong gilinyahan og pula. Kana nga mga pulong gitawag og mga pulong nga naghulagway sa grano sa usa ka butang. Unsa man kini? Sinaw, humok, lumoy. Mao kana ang mga pulong nga naghulagway sa grano sa usa ka butang. Sige. Sa atong nakatunan, mga bata, aduna di ay mga pulong nga naghulagway sa grano sa butang. Karon, atong ihatag ang mga pananglitan niini. Ang mga pulong nga naghulagway sa grano sa mga butang, mao kini ang mosunod. Sinaw, hamit, gahi, lumoy, humok, gaspang, tibugol, ug danlog. Kana ang mga pulong nga naghulagway sa grano sa butang. Okay. Sige, muadto na ta sa karon ato nang susihon kung aduna kamoy nakatunan sa atong nakatunan o gitun-an nga mga pulong nga naghulagway sa grano. Ilhon nato karon hain kini, no? Pinaagi sa paglingin sa unsa daw kadto atong pagabuhaton mga bata? Lingini ang pulong nga naghulagway og grano, no? Kung pangitaan ninyo kini, mga pulong nga nagulagway sa grano, ug lingini kini ninyo. Sige daw. Okay, unang hulagway. Humok ang akong unlan. Hain man niini ang pulong nga nagulagway sa grano. Ikaduha nga hulagway. Ang bato, gaspang. Ngini ang pulong nga naghulagway sa grano sa bato. Ikatulong nga hulagway. Danlog ang buhok sa babay. Danlog ang buhok sa babay. Hain man ang pulong nga naghulagway sa buhok sa babay, naghulagway sa grano. Sunod, tanawa ang gibuhat ug basaha ang kapahayag.
Lumoy ang minasa nga harina. Hain ang pulong nga nagulagway sa grano niini. Okay. Sunod, hamis ang nawong sa babay. Hain ang pulong nga nagulagway sa grano sa nawong sa babay og lingini kini. Sunod. Okay. Mga bata sa atong mga nakatunan na nga aduna di ay mga pulong nga nagulagway sa forma. No, timan-an nato kini mga bata na ang mga forma adunay mga aduna kini ang tanang mga butang adunay mga forma busa kinahanglan nga makamao kita nga maggulagway sa mga forma niini. Ang mga pulong na nagulagway sa forma kay mao ang mga mosunod: lado, lingin, rektangulo, kasing-kasing, oblong kon initlog, triangulo kon sinugang, bituon. Okay, aduna usab dili lamang grano kundi dili lamang forma kundi aduna usab pulong nga nagulagway sa grano sa butang. Kini ang mga mosunod: tinaw, hamis, gahi, lumoy, humok, despang, tibugol, ug danlog, ug aduna pa. No, daghan pa kini. Okay, sunod. Okay, karon ato nang ihatag ang mga tubag sa atong buluhaton kaganina. No? Sige. Tanawan ninyo ang inyong mga papel kung kini sakto. Sige daw. O inyo kining kung sakto o kung nakakuha ka mo og 100 o perfect score, nagpasabot na ang inyong pagpaminaw, wala na sayang kay duna kamoy nakatunan. Sige, ato nang ihatag ang mga tubag sa atong mga buluhaton nga gibuhat kaganina. Ligini ang pulong nga nagulagway sa forma. Ang bangaw kay korba. Sige daw, unsa man ka ang pulong nga nagulagway? Korba, sakto. Triangulo ang hiwa sa melon. Unsa man ang tubag? Triangulo. Lingin ang tibuok nga melon. Hain man ang pulong nga nagulagway sa forma? Lingin. Sunod, ang forma sa tunga nga mansanas kay kasing-kasing. Kasing-kasing. Nakita nako ang lado nga kahon. Hain man ang pulong nga hulagway sa forma? Lado. Next. Ligini ang pulong nga nagulagway sa grano. Humok ang akong unlan. Unsa man ang saktong tubag? Humok. Ang bato, gaspang. Hain man ang pulong nga nagulagway sa grano? Gaspang. Danlog ang buhok sa babay. Hain man ang pulong nga nagulagway sa grano. Kana, danlog. Sige. Karon, lumoy ang minasa nga harina. Unsa man ang saktong tubag niini? Lumoy. Hamis ang nawong sa babay. Hain man ang saktong tubag niini. Mga bata, sa atong nakatunan, atong nahatag ang mga tubag sa atong mga buluhaton. Sa atong nakita nga nakuha nato ang mga saktong tubag. Nagpasabot nga aduna kamoy nakatunan. Mga bata, daghan pa kamong makatunan sa atong mga videos nga ania sa atong channel sa MTV Sinagbuhanong Binisaya. Mga bata, gibuhat kini aron ang mga bata nga anaa sa balay makakaton gihapon sila pinaagi sa pagtan-aw ninyo sa atong mga videos. Tanawa lang ninyo ang atong channel, no? Dito sa atong channel makita ninyo ang nagalain-lain nga mga videos. Inyo lamang kining i-search
Halimbawa, kung inyong research ang mga pulong nga naghulagway sa kolor, makita usab kini ninyo, no? Mga pulong nga naghulagway sa forma, mga pulong nga naghulagway sa grano. I-search lang ninyo. Makita dayon ninyo ang maong mga videos. Sa mga bata, nang hinaot ko nga sa atong mga pagtuon, dinagayod kamoy nakatunan. Ug mao lang kadto. Bye-bye! Hangtod sa sunod natong mga pagtuon. I-like o i-share ang atong mga videos. Aron, daghan pang mga kabataan ang makakaton. Bye! Hangtod sa sunod.